back nga mag-welcome kanimo sa ato Gen Z Online. Kumusta ang inyong tibok semana? Karon nga episode, atong sayron kung kinsa nausap ang ato ang teacher. Kinsa ka sa ato ang memory verse? Sa ato ang Bible lesson? Yes, si Teacher Pressy. Excited na ba mo? Uy, hapit na mahuman ang ato ang Bible month. Daghan na ba kay natunan? Mahitungod sa pulong sa Ginoo? Daghan na ba kag pulong sa Ginoo? O memory verse nga nasa ulo? Bata, mahingungdanan kaayo ang ato ang memory verse nga matago sa ato ang kasing-kasing o huna-huna. Tungod kay kini, magamit nato sa panahon na atong gikinahanglan. O matakatabang kini aron ikaw magmalikon sa pulong sa Ginoo. Sa atong pagpadayon, bata, tara, ato kining sugdan pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo, bata, mo kinapakipag-istorya sa Ginoo. Pwede ka mag-ampo na sa huna-huna lang. Pwede ka mag-ampo na isulti nimo. Hinay man o kusog. Pwede ka mag-ampo na ikaw lang isa. Pwede pod ka mag-ampo na nakay kauban. Unsa man ang imuhang ginabuhat, ug asa man kang dapita, pwede ka mag-ampo sa Ginoo. Walay limitasyon. Tara, atong i-fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga higayon. Nagkauban na usab kami karon nga episode. Salamat sa among teachers nga nagpagamit aron magtudlo kanamo sa pagpasabot sa imong pulong. Ako nagaampo sa bata nga nakikuyog kanamo karon nga pasabtuni nimo siya kung unsa ka importante ang Biblia o ang imong pulong sa iyahang kinabuhi. O tagai siya og courage nga i-share usab niya kung unsa ang iyang natun-an kanimo. Ginoo, uban ni ang iyang pamilya ug ang iyang kinabuhi nga ihatag nimo kanila ang ilahang gikinahanglan matag adlaw o labi na gyud Ginoo, tagai sila proteksyon sa tibok nila nga panimalay. Ang tanan akong ginasalig diha sa ngalan ni Jesus. Amen. May adlaw sa inyong tanan. Ako si Teacher May again ang inyong magakuyog karon sa inyong memory verse time. So, may mga pangutahan lang ko sa inyong ba may mga butang na kung asa inyong ginatipigan o ginatago-taguan? Tingali na si mama usahay na apod, ginatago-taguan niya, no? Mga plato niya, butang niya dito sa estante, niya only to find out na pagkuha, wala na, di na mapuslan. Ang imuha po na, ang gitaguan po nimo, ang imong pagkaon, bisag asa na nimo ipamutang. Unya di ay, pagtanaw pa nimo, uy, wala na, napanos na. No? Apan, kanang adlaw, na isa ka butang na bisa pagtaguan na nimo sa pila ka dekada or pila ka panahon, pila ka tuig, bata, dili gayon ni siya unsa dili siya mapanos. Tinuon kini siya
tung una pang panahon, hangtod sa umaabot pang panahon, kini magpabili na bag-o, presko, permanente. Mao na siya ang pulong sa Ginoo. Dinhi sa iyahang pulong na makit-an sa Old Testament sa Salmo. So Salmo 119 verse 11. Kay kini siya gisulat man sa Ginoo para sa imuha o para kanato kini mahinungdanon kaayo. Ingon pa siya sa Salmo 119 verse 11, I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. Unsa may buot pasabot? Unsa ba buot pasabot ani? Usa na ako na isulti sa inyo ha. Ako usan ipakita sa inyo ha ang pinadako. Salmo 119 verse 11. Ingon siya, I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. Asa gibutang? Asa gipundo dinha sa imuhang kasing-kasing. Unsay gipundo ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo na makit-an sa Biblia na sinulat sa mga katawhan na gipili pod sa Ginoo. No? Then, ganun din magyud sa kasing-kasing ibutang ang pulong sa Ginoo. Kaya naman, alin ninyo, mga bata, ang kasing-kasing, mauna siya ang bakakon nga parte sa inyong lawas. Muingon siya na, oo, pero dili di ay. No? Mo nang butang din ang pulong sa Ginoo that I might not sin against you. Kinsa ang yun na ginasulti din buot pasabot sa iyo din is ang Ginoo. Dili ka makasala kung naay pulong sa Ginoo na naa din sa sulod sa imuhang kasing-kasing na pundo na mga pulo. Okay? So, muna ang buot pasabot sa Salmo 119 verse 11. Bata, isip isa ka bata na naanay Jesus sa iyang kasing-kasing. Gusto sa Ginoo na padayon nimo punon ang imuhang kasing-kasing mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo pagagamito na sa balaang espiritu. Haron ikaw ug ako makalikay sa mga ginatawag na sala. Kung moabot na ang tentasyon, kung moabot na ang mga pagsulay, kung naa kay pulong sa Ginoo, magpabiling kang malikon. Dili gyud ka maparya sa mga ubang mga bata na kung asa kung ano gani ang kanang kadlo kanila, mahadlok na lang yun sila. Di na yun sila ka-recite og kanang verse para ipaglaban sa ilahang kahadlok. Dili na. Kaya naman, wala man sila napundo nga bersikulo din sa ilahang kasing-kasing. That's why, bata, ginaawhag ka. Ang taga na mag-memorize o mag-sag-ulo o kanang memory verse. Ibutang din sa imong kasing-kasing o huna-huna haron kung abot man ang mga pagsulay naa kay mahugot na bersikulo. Bata, kung ikaw isa ka bata na wala pa kay Jesus sa imuhang kinabuhi or wala pa si Jesus din sa imong kasing-kasing, gusto sa Ginoo na imo siyang dawaton din sa imuhang heart. Biisip imo ang Ginoo ug manluluwas sa imuhang kinabuhi. Okay, atong isang ulo ang ato ang memory verse. Basahon ninyo dinhi, unya dinhi pud mo magsugod, dinhi pud mo
and sa pagbasa, magtapos. Okay? So, okay. Psalm, ready, go. Psalm 119 verse 11. I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. Okay? Sige. Psalm, go. Psalm 119 verse 11. I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. Okay, kani. Okay. Psalm, ready, go. Psalm 119 verse 11. I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. Sige, kanit. Ano na to ha? Psalm, ready, go. Psalm 119 verse 11. I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. O, kanit daw, be? Sige. Psalm, ready, go. Psalm 119 verse 11. I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. Last. Okay, okay. Psalm, go. Psalm 119 verse 11. I have stored up your word in my heart that I might not sin against you. Psalm 119 verse 11. Sige daw, kinsa kayo maka-memorize sa inyo, ano? Sige, just inform us, so ilang ni ko na memorize sa inyo, malipay ni na mag-thumbs up sa inyo, ha? Thank you, kids. Bye. Mga bata, kapoy kaayo magbitbit og daghang mga libro, no? Pareha sa science, math, English, Filipino, araling panlipunan. Pwede isahon na lang sama sa Biblia. Ang Biblia amo ang libro sa tanan nga mga libro. Ug amo na ang ato ang pagahisgutan karon. Unsa man ang nakakaiba diri sa Biblia? Amo ini ang Bible, an amazing book. Nganuman mga bata, tungod kay 1,600 years bago na human kini nga Bible. O ang Bible gani mga bata nabahin sa duha, ginatawag nga Old Testament and New Testament. Ang Old Testament mga bata 39 books o ang New Testament 27 books. O isa lang ang author niini, amo si God. O ang kinitanan mga bata nga mga libro 66 books sa Biblia. O 40 different writers kini mga bata. Ug abi nga mga bata, ang Biblia is a completed book. Complete yun siya kaayo. The end. Sa ato pa, ang answer ni ini ug daghan kag mga pangutana naadyo diri sa Biblia. God has gihuman yun ini sa Ginoo ini nga libro. Og abi niyo mga bata, wala joy na buhinan o gidugang kini nga Bible. Kung unsa ato nga gisulat sa una nga panahon, hasta karon amura gihapon completed og daghan jud ang nahimo o nagkapabag-o sa kinabuhi sa mga tao ang Bible. O ang Bible mga bata, sa imo nga pagbasa ni ini, tabangan jud ka sa Ginoo. Kung ikaw bata nga naay Jesus sa imong kinabuhi, magagiya gayud kanimo ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit amo ang magatudlo kanimo sa pagpasabot ni ini. O gani mga bata, nay usa ka bata nga dili siya kasabot sa iya nga leksyon. O sa dihang dili ka na nasabtan, o ang author ni ini ni adto dito sa eskwelahan o gipasabot kaniya o dito niya na sabtan. Amo na mga bata na ay mga sulat sa Biblia nga dili nato masabtan. Pero ang gahom sa Ginoo magatabang gayud kanimo sa pagpasabot. Gani mga bata,
Biblia, daghan kaayo siya gisulti sa tanan nga mga butang. The Bible is about many things. Kaya unsa man mga bata, unsa naa dinhi sa Biblia? Ang Biblia, it is about the beginning of the world. Sa sinugdan jud, gisulti jud dinhi sa Biblia. Unsa pa jud? It is about famous mga kilala sa unang nga mga tao. Kinsa gani mga unang nga mga kilala nga mga tao? Sila ni Abraham, sila ni David, ug daghan gisulti bahin kanila. Sa mga kababayan, kinsa man? Si Ruth, si Esther, ug unsa pa jud mga bata, it is about us. Para kanimo kanako. Og ang Biblia nagasulti jud ang Ginoo sa iya nga dako nga paghigugma kanimo kanako. Nga gibuhat kita sa Ginoo. It is about God. Tama mga bata. It is about God. O kini mga ang Biblia mga bata, it is about Jesus Christ. Nagasulti siya na tungod kay Jesus Christ. There are many instruction about sa kini nga Bible para kanimo og kanako. Ginasultihan kita o ginatudloan kita sa Ginoo kung unsa pa jud ang iyang gibuhat alang kanimo og kanako. Unsa pa jud mga bata? Ang Biblia, God's plan is choose a nation. Unsa ang giplano sa Ginoo? Nahinumdum niyo pa ba itong gisulti ko kay sa nag-story ko sa una mga bata? Nahitungod kay Abraham? Si Abraham, nahimo siyang amahan sa tanang mga nasod. Bisan ang iyang anak, nga si Isaac, nga iyang gihatag para kay Lord. Pero, gituman gayud sa ang saad sa Ginoo kay Abraham. Oo mga bata, giplanuhan jud sa Ginoo ang mga nations. O unsa gani mga bata, sa ato nga mga panahon nga ang mga Jews nga gihimo sila nga mga slaves sa Egypt, God rescued them. Giluwas jud sila sa Ginoo. What did for? Unsa pa jud ang gisulti sa Ginoo? Sa dihang nagbalik sila, nag-worship sila sa kay God. O ang Biblia mga bata, ang tanan nga plano kanimo kanako, ang Ginoo jud nagahimo ni ana. God had a very special reasons, na adyo special nga rason nga giplanuhan kita niya para luwason ikaw o ako. O ano pa jud mga bata? God's plan to send a Savior. Plano sa Ginoo nga ipadala niya ang iyang manluluwas. Sa unang nga panahon mga bata, di ba ang mga Jews na naana sila yung mga clue kung mag-abot jud ang manluluwas? Tama ka. Sa Old Testament, ginapahibalo na jud nga naadyoy moabot nga Savior. O tinuod ka mga bata, gipadala gayud si Jesus Christ diri sa kalibutan para luwason niya ikaw ug ako. Sa unsa man mga bata, tungod kay ikaw ug ako makasasala gayud sa tubangan sa Dios. Ug kining sala mga bata unsa gani? Ang imong gisulti ug ginahuna ug gibuhat nga dili gayud malipay ang Dios. Ug tungod ni ana mga bata, amo na nga ang Ginoo naadyo siya plano para ikaw ug ako iyang pagaluwason. Luwason kita para sa impyerno o sa punishment nga gintagana sa Dios. Ug ang Ginoo mga bata, God's plan to save people. No? Unsa gani ang plano sa Ginoo? Luwason niya ang mga katawhan. The Bible tells us about people amo ang sa Lord Jesus save. No? Luwason jud niya ang iyang mga katawhan. Para sa kay Paul, di ba? Atong mahibaluan si Paul mga bata, unsa yang gihimo sa unang nga mga panahon, iyang nga ginagastigo ang mga nagatuo kay Jesus.
Iya na ginalatos o ginapriso niya. Pero mga bata, tungod ni ana, si Paul na save siya. Naluwas siya. No? Gikambyo sa Ginoo ang iyang pangalan. No, gani, Saul nahimong Paul. O siya amo ang gigamit sa Ginoo para isangyaw ang minsay sang kaluwasan ngadto sa tanang mga katawan. Dili lang sa unang mga panahon mga bata, hasta karon padayon ang pag-spread sang good news sa tanan sa katibuk-ang kalibutan para ikaw ug ako maluwas. Luwason jud kita mga bata sa Ginoo. Gani mga bata, kung nadungog man nimo og nakita karon ang ako ang gisulti, paminawa jud. Ang Ginoo nagahigugma kanimo og kanako. Og luwason jud niya kita sa ato ang mga sala. God's plan. We are His forever. No, amo na ang plano sa Ginoo mga bata. Ikaw ug ako, makauban niya kita sa pinakaadlaw. Sa pagkakaroon, imong guna-una-un mga bata, unsa gali nganong gusto man sa Ginoo nga makauban niya kita. Tungod kay diri sa kalibutan mga bata, walay forever. Unsa gani? Tanan mahanaw. O labi na jud ang imuha nga kinabuhi. Pero no, ang Ginoo, unsa gani mga bata? Gusto sa Ginoo nga makauban niya kita sa iyaha forever. So walay katapusan nga gitagana sa Dios kanimo ug kanako. This is just a little picture nga imo makita ini nga mga nakita nimo mga bata. Amo ang heaven. Ang heaven amo ang mansion nga gipreparar sa Ginoo para kanimo ug kanako. Ining tanan mga bata diri ining tanan nga ato ang makita diri is a temporary lang. Temporary lang jud kay ang tanan pagalimpyuhan sa Ginoo diri ang katibuk ang kalibutan o pagkaanindot kay adunay mansyon nga giaman ang gipreparar kanimo og kanako. But man nimo na maangkon mga bata? Maangkon lamang ina nimo kung ikaw mutuo og maghinulsol sa imuhang mga sala. Og ikaw bata karon nga nakadungog og nakakita, mutuo ka ba nga ang Ginoo adunay gipreparar kanimo og mansyon? Og ang pulong sa Ginoo nagaingon siya sa Juan 1:12 ang bisan kinsa nga mutuo kaniya og mudawat kaniya mahimong anak sa Dios. Bata, kung tuuan nimo ina, mahimo kang anak sa Ginoo. Magampo ka, uban ka na. Lord God, salamat jud nga ang imong pulong nga naisulat sa Biblia magatuman gayud. O karon nga mga panahon sama sa pandemic, dili na jud mapunggan ang kalibutan. Matuman gayud ang propesiya. Lord, usa ako ka bata, ug ako nagaduol kanimo ug nagahinulsol sa ako ang mga sala. Pasaylo ako, Lord. Ug nagatuo ako nga ikaw gipadala sa Ginoo diri sa kalibutan para luwason kami sa mo ang mga sala. Paagi sa imong kamatayon sa krus. Gani, Lord, ginaabrihan ko jud ang ako ang kasing-kasing o gidawat ko ikaw nga ako ang manluluwas o Ginoo sa ako ang kinabuhi. Lord, salamat sa imong saad karon imo na jud kong anak. In Jesus name, amen. Bata, kung amo na ang imong prayer, ang Ginoo nalipay gayon. Teacher May is back! Kumusta ang atong memory verse kay Teacher May na makita sa Psalm 119 verse 11? Memorize ba nimo? Pwede ba kung maminaw? Very good! Memorize kayo! Tungod kay lubo lang po, nasabtan ba? Very good kayo! Importante, nasabtan mo sa ang ato ang memory verse. Ang ato ang Bible lesson ni Teacher Presley. Nahinumduman pa ba ang mga punto?
Sige, i-review na to. Ang unang punto, the Bible is amazing. Nasulat kini sulod sa 1,600 years. Isa lang author pero daghan ang writers, abot siya 40. Kung daghan pa ang mga kahibulungan o kabilib-bilib kaayo nga mga butang mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ug ang Biblia is a completed book. Dili siya dili siya bitin. Gikan pag sugod sa kalibutan hangtod sa propesiya kung paano matuman ang kalibutan nasulod na sa Biblia. O ang Biblia na ay Holy Spirit na magatabang kanato o kanai katulog na punto. Kung naatay teacher na magtudlo kanato, mag-guide kanato, naapod ang Holy Spirit sa Ginoo nga mag-guide o magapasabot kanato. Pinaagi sa to ang teachers. Yes, o ang Biblia, ikapat na butang, nagasulti kini ay tungod sa daghan kayo mga butang. Action story, naa sa Biblia. Love story, naa sa Biblia. Plano sa Ginoo mahitungod sa inyong kinabuhi, naa sa Biblia. Science ba ang atong hisgutan? Yes, naa sa Biblia. Kung di sa pagbuhat sa kalibutan, o paano kini mahuman. O daghan pa kaayo mga butang na atong mahibawan. O kabalo pa. Ang ikalimang butang na ang Ginoo nagpili pod sa mga nasod. Siya ang nagbuhat sa mga nasod karon. Sama sa iyahang saad kang Abraham. Na si Abraham mao ang father of all nations. Yes, very good. Hindi kayo paminawon, no? Ug ang Ginoo adunay plano nga magpadala siya og savior. Mao kanang ikaw ang mga punto. Sa Old Testament palangtaan, giprophesy na sa Ginoo, na-prophesy na sa pulong niya nga magpadala siya og panluluwas alang sa iyang mga katawhan. Ug sa New Testament, nagsugod sa Mateo nga padala gyud niya ang iyahang manluluwas nga aron ikaw ug ako maluwas sa atuang sala. Ug ang ikapito, God's plan to save people. Pinaagi sa pagtuo kang Jesus, mao kini ang giprophesy sa Ginoo. Nagtianak si Jesus sa kalibutan na matay, nagpaaga sa iyang tubo ug pagkatulo ka adlaw nabanaw siya. Kung ato siyang tuuhan nga anak sa Ginoo ug tuuhan nga ang iyahang gibuhat sa krus, sa iyahang pagkamatay, ang iyahang pagkabanhaw tinuod ug ato siyang dawaton nga manluluwas atong kinabuhi. Mao kana nga kita masave sa Ginoo. Mawala ang walay katapusan nga punishment. Tungod kay ang plano sa Ginoo, makauban nato siya forever and ever and ever. Wala may forever sa kalibutan, pero sa Ginoo, adunay forever. Nakuha nimo, hinaot nga na hinumduman nimo kini o ma-share usab sa ato ang mga friends. Until next time, kids, I hope and pray na nag-enjoy ka o God bless you!